Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Maayong adlaw ug maayong Pasko kanaton tanan. Hinahinay lang ta sa mga lamion nga pagkaon para di ta mapunta sa lamion nga higdaanan. So atong pagatan-awon karon nga diin mga atong mensahe aton ni siyang panguluhan og usa ka pangutana nga atong tubagon kini nga mao aduna bay Pasko kung wala si Kristo. Dudagan sa mga tao maingon nga siyempre wala ginay Pasko kung wala si Kristo. Pero ato makita karon dagan sa mga tao nagselebrar sa maong selebrasyon sa maong Pasko
dili tungod para kang Kristo, kundi para silang kaugalingon. So nalimtan na kung unsay gikanan ug unsa ang kahulugan sa maong selebrasyon. Apan karon atong pagtun-an nga diin atong kuhaon kung unsa ang tinuod nga kahulugan or mensahe samtang atong hatagan og himaya ang atong buhi nga Dios, ang atong manluluwas, ang atong Ginoo, si Ginoong Hesukristo. Kung naamoy Biblia, pareho abli diya sa libro sa Lucas, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 11. Balikon ko sa libro sa Lucas, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 11. Mao ni siya ang mga sunod nga mga panghitabo ni ining panahona. Versikulo 1 nagingon, niadtong panahona, mipakanaog og sugo sa Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibok gingharian sa Roma magpalista or census. Si Cirenio mao'y gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pangpanglista. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron sa pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban sa iyang pangasaw-unon nga si Maria nga nagsabak ni adtong higayuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya, si Maria. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may laing luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron sa pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo og midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo, busa nalisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok, ani ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabiuna nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Sa dili pa nato tukion pag-ayo ang unsa may mensahe nato niining panahona. Atong tugutan nga diin atong ablihan ang atong kasing-kasing, atong unahuna, atong tugutan ang balang espiritu nga magapanlihok sa atoa nga din maabot ang mensahe sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi kung unsa may iyang kabubuton para sa tagsa-tagsa pud nato ka kinabuhi. So magampo kita, Ginoong Dios niining takna, salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami makatuon sa imong mensahe. Salamat Ginoo nga diin niining panahona kami nagahandom ug nagselebrar sa imuha nga pagkatao. Salamat Ginoo nga diin kaning panahona among makita kung unsa ka maayo, unsa ka anindot ang imong plano sa matag usa. Ug salamat Ginoo nga din ikaw Ginoo naghatag og kasulbaran hilabi na sa dako kayo nga problema sa mga tao mahitungod sa sala. Apan salamat o Dios sa maayong balita nga diin naabot kanamo karon ug niining mensahe nga among pagatun-an karon. Tugoti Ginoo nga din among makuha Ginoo kung unsa jud ang imong katuyuan, unsa imong kabubuton sa matag usa, ang hingpit nga mensahe nga imong ipaabot sa matag usa nga din among makuha Ginoo kung unsa man imuha nga ipaabot nga mensahe sa matag usa. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa pangalan ni Hesus. Amen. Balikon ko ang usa ka pangutana, aduna bay Pasko kung wala si Kristo? Nasayod ta nga diin dagan sa mga tao or mo tag majority sa mga tao nagsilbira jud sa maong gitawag nga Pasko. Kaning dagan sa mga tao nga diin nahimo nga kaning Pasko maong panahon sa paghigugmaay, Pasko panahon sa pagpasayloay, Pasko panahon sa paghinatagay, Pasko panahon
nga diin makadawat ka og regalo. Pero ato siyang tan-awon, kung ato siyang tan-awon pag-ayo, hinaot dili nato matabunan kung unsa ang tinuod nga kahulugan sa Pasko. Nay mga tao nga moingon walay Pasko kung wala si Kristo. Apan ato makita nga diin nagpadayon nga ang mga tao nagselebrar sa Pasko dili para kang Kristo. Mao na ato siyang usbon karon. Atong uting kayon pag-ayo nga din ato jong maselebrar ang Pasko nga tinuod nga naay kalipay ug naay himaya para sa atong buhi nga Dios. Mao na nga diin ang mga panghitabo sa Pasko ato makita sa atong gibasa kaganina nga nagsugod siya diri sa Pasko o sa pasungan. Mao ni siya nga atong gitawag kaning manger. Kaning pasungan is gikan siya sa Latin nga pulong. Pasabot nga na nga din pag-usap or kaning kaon. Laktod nga pagasulti sa atong panahon karon o sa atong termino, lawganan. Kung ato makita ang una nga pagbisita sa atong buhi nga Dios nga dinahimo siyang tao, anak sa Dios. Kung atong makita asa man siya na tao, dili sa nindot kaayo nga lugar, dili sa grabe kahimayaon nga dapit, dili. Ato makita, mabasa diri nga natawo siya sa pasungan. Sa bersikulo 6, og samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak si Maria og batang lalaki. Nanganak siya sa iyang panganay, giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan. Kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Kung atong makita kini nga mensahe, atong mahatagan og nindot nga pagtulunan or atong makuha unsay kahulugan sa Pasko kung atong tan-awon ang pinakagagmay nga mensahe sa maong Pasko, sa maong selebrasyon. Kung atong tanaw unsa man kaimportante, unsa may mensahe sa pasungan para sa atoa. Dodagan sa mga tao, bisan pa sa mga scholars, mingon sila nga ang pagpakatao ning Ginoong Hesukristo ngadto sa pasungan, nani siya usa ni siya paghatag og simbolo nga diin siya nagpakatao dili sa himayaon nga sitwasyon, kundi sa usa sa pinakaubos kung atong tanawon bati nga sitwasyon. Do ato makita nga diin si Jose ug si Maria tinuod man nga diin ang katong lawganan sa maong asno ug sa kabayo, mao man ni siyang ginagamit nga kaning manger lawganan. Ato siya makita nga din tinuod man nga ilahang gihinluan pero di gid ta makaingon nga grabe siya kaanindot. Wala siya natawo sa Chongwa, wala siya natawo sa bisan unsa man nga nindot nga mga hospitals, kundi sa lawganan sa maong or sa kananan sa maong mga mananap. Kung ato makita bati siyang sitwasyon. Di ba? Pero atong tanawon ang kaninga Pasko, unsa may nakahimo nga mahimo siyang nindot nga din kita pud mismo ato makita ang kahulugan unsa siya kaimportante unsa siya kaanindot likod ni ini nga sitwasyon. Atong tan-awon kini siya nga panghitabo, isip nga diin unsa man or kinsa ang Dios ngano iya man ni siyang gibuhat ingon ani nga klaseng sitwasyon. Una sa tanan, ang pagpatao ni Ginoong Hesukristo didto sa pasungan, dili ni siya ingon nga no choice or wala na joy kaning moingon tag malas or moingon kag kaning mga term nga gamit sa mga tao nga diin bati kayo or grabe yung batia or expression sa Taga-Isla grabe yung di malasa. Do moingon tag bati kay siya nga panghitabo. Pero atong tanawon bisan pa sa Old Testament, mga 700 ka tuig na ang miagi. Usa ka propeta si Micah o si Mikias, nagsuwat siya sa libro sa kapitulo 5 bersikulo 2 sa Micah. Ang sa mayang giingon, nga diin mataw ang manluluwas didto sa Bethlehem. Kung ato makita kining tanan nga mga panghitabo, planado siya sa Ginoo. So atong makita nga diin sa panahon sa Pasko, do man ta nasayod kung unsa poy kahimtang nimo karon. Pero atong tan-awon nga diin
bisan ang pagpakatao sa atong buhi nga Dios, natawo siya sa pasungan, pero ato makita nga din kini o yun kung unsa ang plano sa Ginoo. Tagsa-tagsa sa tuwa, natay nagkalain-lain nga panghitabo sa kinabuhi, pero atong timan-an nga di naay nindot nga plano ang Dios para sa imong kinabuhi. Ang atong tan-awon mao nga diin ang Dios nagapanlihok likod sa bisan unsa or klase-klase nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Panduha nga atong makita nga diin kani nga pasungan, pagpakatao sa atong halangdon nga Dios ngadto sa pinakaubos nga kahimtang. Pagpakita nga din ang Dios sa atoa, duol siya. Ang Dios sa atoa, ganahan siya nga makigsuod sa atoa. Ganahan siya makabaton kitag relasyon sa iyaha. Nga din kung ato makita nga din ang dako nga plano sa Dios gikan pa sa daang kasabutan, gikan pa sa Old Testament. Nanay nindot kayo ang plano ang Dios sa matag usa, di ba? Ato nakita nga planado sa Dios ang tagsa-tagsa nato kinabuhi. Ato pong makita nga din ang plano sa Ginoo para pud sa atoa, nga din mahatagan niya og solusyon ang pinakadako nga problema sa tao. Namugna nga din si Kristo na tao sa panahon or sa atong giselebrar karon nga Pasko, natawo siya tungod kay naay rason. Ang rason dili siya ingon nga kung para sa tao nindot siya nga rason. Apan kung para sa Dios mahimo siya nga nindot sa panglantaw sa Ginoo, pero kung ato siyang sabton, bati siya kung atong tan-awon. Mamatay ang Dios para sa sala sa tao. Mamatay ang Dios dili para sa iyahang sayop, kundi para sa sayop sa mga tao. Muna nga din natawo siya. Kung ato siyang makita nga din ang Dios gusto siya makabaton kita og relasyon sa iyaha. Tungod kay nga naman, dumoingon sila nga din ang Pasko, magselebrar kita niini nga din panahon sa pagpakita sa tinuod nga gugma. Tinuod man na siya. Ang Pasko pagpakita nga din ang Dios na higugma sa atoa. Kung wala na tao, wala nagpakatao si Kristo. Wala niya gipakita nga din siya mataw, siya mamatay nga ibabaw sa cross. Kini siya pagpakita nga wala siya nahigugma sa matag usa. Pero grabe kadako ang gugma sa Dios nga diin sa pinakakomon nga bersikulo nga atong mabasa sa Juan 3:16, sa dako niyang gugma iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron mataw diri sa kalibutan, magantos para sa sala sa tao, mamatay nga ibabaw sa cross para sa libre nga kaluwasan, para sa libre nga gasa nga ihatag sa matag usa ni bisan kinsa nga motuo sa iyaha. So ato makita niini nga panahon sa Pasko. Atong tan-awon kung kumusta naman ang atong relasyon sa Ginoo. Wala may problema nga mag-enjoy ta sa Pasko. Mukaon tag bisan unsa nga mga pagkaon, bisan pag careful lang, bisan pagbawal nga pagkaon para sa imuha, basin baya og malangitag sayo. So atong tan-awon diri nga din sa panahon sa Pasko, kumusta man ang atong relasyon sa Ginoo? Nagpakatao si Kristo para unsa man, para pod kita makabaton og relasyon sa iya. Kumusta man ang atong relasyon sa Ginoo? Okay pa ba? Or okay na lang? O di ba ka wa na jud? O di ba ka wa jud tay relasyon sa Ginoo? Ang pinaka-importante nga atong tan-awon karon sa panahon sa Pasko. Do daghan tag mahinumduman bisan pa sa mga mensahe sa maong awit nga diin naiingon nga panahon karon sa Pasko apan wala ako sa akong mga hinigugma. O di ba ka, kumusta naman ka ang akong mga hinigugma sa panahon sa Pasko? Ilabi na mo kanta to ang mga nagtrabaho sa gawas, mga OFW, o hilabi na kaning mga, di ba, naiawit sa mga binilanggo nga sa panahon sa Pasko, naghandom siya sa iyahang kapika sa kinabuhi, mga minahal sa kinabuhi sa iyahang anak, muhatag unta siya regalo pero wa niya nabuhat, mo spend mo gahin unta siya oras pero wa niya nabuhat. Kanibang ingon ani nga klase tungod kay nahinumduman niya kung unsa ka importante ang relasyon nga din sa panahon sa Pasko managkatigong. Pero atong tanawon ang pinaka-importante nga maong relasyon mao ang atong relasyon sa Ginoo. Ato gina siyang unahon sa tanan ang atong relasyon sa Ginoo. Tungod kay kung nindot ang atong relasyon sa Ginoo, automatic ang atong relasyon sa atong mga kapika sa kinabuhi, mga minahal sa kinabuhi. Automatic nga diin ang Dios na iplano ni ining tanan og maoki ni siya, intentional nga maoki ang kaninga mga panghitabo kung kita mismo na atay tarong nga relasyon sa Ginoo. Sa panahon sa Pasko,
do daghan sa mga pipila nato ka mga kaigsuonan siguro dili malipayon tungod ba kay naa kay sakit, tungod ba kay naa kay gipamati sa lawas, tungod ba kay ang imong mga minahal sa kinabuhi kay wala na diri sa kalibutan, o di ba di ka malipayon tungod kay ang imong minahal sa kinabuhi naa sa bilangguan, o di ba wala mo nagkatigom sa balay, o di ba nag-away mo. Daghan kayo posible nga rason nga di ka mahimo nga malipayon niini nga Pasko. Apan atong tan-awon, mahimo nga malipayon ta sa panahon sa Pasko. Pangita kung unsa ang kahulugan sa mong Pasko. Tan-awa ang imong kaugalingon, unsa man ngano uhaw kay ka. Uhaw kay ka attention, uhaw kay ka gugma, uhaw kay ka niining mga butanga, ganahan kag kasulbaran sa imong mga problema. Din kani nga Pasko pagpahinumdom nga kinahanglan nga mobalik ta sa Ginoo. Pagpahinumdom nga din atong duolon ng Ginoo, atong pangayon ang solusyon diha sa Ginoo. Atong iduol sa Ginoo ang tanan natong problema ug atong tugutan nga ang Dios may mohatag sa kasulbaran sa tanan natong problema. Atong idikit ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Basi nalimtan na nato nga din layo na kay ta sa iyaha. Sa panahon sa Pasko, pwede ta nga maglipay, pwede ta nga magmaya sa bisan unsa man diha. Apan atong himuon nga din maglipay ta una sa tanan, maglipay ta tungod kay atong nakita nga din okay nindot ang atong relasyon diha sa Ginoo. Kay unsaon taman ang kalipay nga atong mabatunan niini nga Pasko, apan dili tarong ang atong relasyon sa Ginoo. So hinaot nga atong makita sa panahon sa Pasko, gusto ang Dios nga makabaton kita og relasyon sa iya. Kung ikaw naa man kay relasyon sa Ginoo, ayon pasalamati ang Ginoo, ayaw buhii, kanunay gayud ipakita or ipadayon ang kainiton sa pagpangalagad, kainiton sa kalipay nga di nagserbisyo kita sa Ginoo. I-maintain ang kainiton sa imong relasyon sa Ginoo. Apan sa naminaw karon nga di na feel nimo karon o nabati nimo nga nakay relasyon sa Ginoo sa una, apan karon murag di nimo ma-feel nga naa ang presensya sa Ginoo. Sa panahon sa Pasko, pagpahinumdom sa atoa nga din ang Dios, nakasentro ang kani nga selebrasyon sa Dios og pagpahinumdom sa atoa, nga mobalik ta sa Ginoo. Dili ulahi ang tanan, mobalik ta sa Ginoo, mga itag pasahilo sa Ginoo. Atong i-recommit ang atong kaugalingon, balik diha sa Ginoo. Nga diin mobalik ang atong kainiton sa pagpangalagad, atong kainiton sa atong relasyon diha sa Ginoo. Ayaw pasagdi ang imong relasyon nga bugnaw na tapos okay na lang. No, ayaw. Dili na siya okay, isip nga nakaila kita or atong nasabtan kung unsang kahulugan sa maong selebrasyon. Pantulo, si bisan kinsa man karon ang naminaw sa mensahe and then wala kay relasyon sa Ginoo. Dili nimo tinuod mabatunan ang kalipay sa maong selebrasyon kung wala kay relasyon sa Ginoo. Ang selebrasyon nagkasentro mao si Kristo. Kung naglipay ka nga wala si Kristo, wala nimo na igo ang tumong sa maong selebrasyon. Muna nga din if wala pa kay relasyon sa Ginoo. Pwede nga kani nga panahon nga din muduol ka diha sa Ginoo. Pangayoon nimo mangayo kag pasaylo sa Ginoo. Imong angkunon nga ikaw nakabuhat og sala atubangan sa Dios. Ug imong dawaton ang gasa nga gihatag sa Ginoo, si Kristo. Imong dawaton si Kristo isip Ginoo og manuluwas sa imuha nga kinabuhi. Ug mao na nga diin niini nga Pasko, again hinaot nga din ana ang atong kalipay tungod kay nasabtan nato nga kini alang og para sa Dios ug para sa katawhan nga makabaton og relasyon sa Dios. Sa bersikulo 8 hantod sa bersikulo 10. Do ang bersikulo 6 ug bersikulo 7 pagpakita o hulagway sa maong pasungan. Ang bersikulo 8 hantod sa 10 kani siya pagpakita sa anghel. Akong basahon diri ang mensahe sa Dios. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabion aron pag-atiman sa ilang hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo, busa nalisang kaayo sila. Kani sa bersikulo 9, ato makita diri do nakaingon ta ngano
ngano ang kining tawo, ngano kining mga tao malisang sila nga ang ilang nakita anghel man. Atong tanawon diri nga nakita nila ang anghel, apan unsa may ilang nakita jud human niini na ang anghel apan naa ang danag sa himaya sa Ginoo. Ang kaning word nga gigamit nila diri nga nalisang kaayo sila, di sa ingon nga nakakita sila og multo. Nalisang kaayo sila tungod kay dili siya common nga mga panghitabo. Kani siya wala nila na sinati nga kini nga panghitabo taga-adlaw sa ilang kinabuhi nakita nila. No. For the first time sa ilang kinabuhi, nakita nila ang danag sa himaya sa Dios ug nibati sila kalisang tungod kay kahibulungan kay siya nga panghitabo. Ang bati siya kalisang nga diin unsa man kani siyang klase nga panghitabo. Unsa man kani siya nga klase nga milagro. Kani nga pagkalisang tungod kay nakita nila ang anghel ug ilang nakita ang danag sa himaya sa Dios. Kung ato makita dire sa bersikulo 10, bersikulo 9 nalisang sila, apan sa bersikulo 10 nagingon, apan miingon kanila ang anghel, ayaw kamog kahadlok tungod kay mao kini. Ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Ang kani siya nga mensahe ato makita nga diin. Bersikulo 9 nibati sila kalisang. Sa bersikulo 10 naigihatag nga mensahe ang anghel sa ilaha. Ayaw kamo kahadlok tungod kay naay gidala nga mensahe ang anghel ug unsa man kani siya nga mensahe. Kani nga mensahe mao ang maayong balita. Ngano kinahanglan pa man isulti nga maayo siya nga balita? Kung pwede ra man siya isulti nga balita siya. Di ba? Pero ngano kinahanglan i-emphasize nga maayong balita, good news, gospel, ebanghelyo. Ngano kinahanglan man nga maayong balita. Atong tanawon kung naay maayong balita, naay bati nga panghitabo. Amo ingon tag nasinati man siguro nato tanan ang grabe kadako nga epekto sa maong COVID, di ba? Bati kay nga panghitabo tungod kay daghan sa ato mga minahal sa kinabuhi nga matay, di ba? Bati kay siya nga panghitabo tungod kay daghan sa mga negosyo nga na bankrupt o nangaguba, naapoy mga negosyo nga nagpasalamat sila tungod kay ni grabe pud og uswag. Pero atong tanawon nang diri ang mga bati nga panghitabo tungod kay sa COVID, dili ta makagawas, di nato ma-enjoy kung unsa ang kanibang natural o kaning mga normal nato nga pagabuhaton taga-adlaw. And then sa pagkahibalo nga diin, ay tambal na naay vaccine. Usa siya ka maayong balita. Tungod kay ngano man, tungod kay naay bati nga panghitabo. So naay maayong balita tungod kay naay bati nga panghitabo. So kung atong gi-emphasize diri nga din ang anghel nagdala siya og maayong balita. Laktod nga pagasulti naa nay bati nga panghitabo nga nagapadayon. Unsa man ang bati nga panghitabo nga nagapadayon? Atong makita diri nga diin sa pipila ka mga bersikulo ato pong nakita hilabi na sa Mateo, sa Marcos, sa Lucas, ato makita nga di na tao si Kristo para unsa man? Para hatagan og kasulbaran og para sa kapasayloan sa sala sa mga tao. Mao nang sa bersikulo 11, iyang gi-emphasize pag-ayo nga nataw na karong panahona ang manluluwas. Manluluwas, laktod nga pagasulti na ay kinahanglan luwason. So sa bersikulo 10, ato makita nga kung sa bersikulo 11, nataw ang manluluwas nga si Kristo, ang maayong balita nga mao nataw si Kristo, ang bati nga balita nga ang mga tao nagpadayon og buhat sa mga butang nga dili ikalipay sa Dios. Mao ni siya ang bati nga panghitabo nga nagkinahanglan og maayong balita ang tagsa-tagsa kakatawhan. So ato makita sa panahon sa Pasko. Sa panahon sa Pasko, nagselebrar kita kung bisan unsa man, nindot nga mapagkaon, nindot nga mga decoration, nindot nga mga programa, nindot nga mga event nga atong agtuan. Pero atong tan-awon diri. Balikon ko, ang Pasko, pagpakita nga diin, bisa ng anghel, nagdala og maayong balita, mensahe.
So ang Pasko paghatag og mensahe nga naay maayong balita. Ug hinaot masabtan sa tanang tao nga ang Pasko pagpakita sa maayong balita nga ang tao kinahanglan siya sa manluluwas. Nga din makita nato nga tagsa-tagsa sa mga katawhan nga naa sa kalibutan nagkinahanglan siya og manluluwas sa iyang kinabuhi. Tungod kay ang tao gigapos siya sa sala, tungod kay ang tao patay siya sa pagpakasala, kinahanglan siya nga mamatay uban kang Kristo, nga mabuhi siya, nga din hatagan siya kinabuhing dayon aron makabaton siya sa kinabuhing walay katapusan. Ato makita diri nga din tanang tao kinahanglan mamatay uban ni Kristo, tanang tao na kinahanglan ni Kristo, mao ni siya ang Pasko mahitungod kang Kristo. Ug mao ni siyang maayong nga balita. So ato makita dagan sa mga tao nagselebrar sa Pasko nga din wala sa ilang hunahuna ang maayong balita nga mao si Kristo ang manluluwas nga kinahanglan luwason niya ang mga katawhan. Kung wala nakita sa mga tao, wala kahulugan ang gipangbuhat sa mga tao nga nagselebrar sila. Wala nila naigo ang tumong sa maong selebrasyon. Mao na nga diin sa matag usa sa atoa, kinahanglan ato makita nga kining Pasko naghatag og maayong balita para sa atoa. Nga diin dili lang para sa atoa, o kita nasayod og nakabaton og nakadungog sa maayong balita. Kini pud siya hinaot nga atong ipaambit ngadto sa atong mga minahal sa kinabuhi. Tungod kay niingon sila sa panahon sa Pasko, panahon sa paghinatagay. Og ang nindot nga gasa nga imong ikahatag ngadto sa imong mga minahal sa kinabuhi. Ang gasa nga mao si Kristo. Ihatag kanila ang maayong balita. Ihatag kanila ang pinakaanindot nga gasa, mao si Kristo. Ug mao na sa bersikulo 11 sa kinalasan nga atong bersikulo, mao nga diin human ang anghel, mao ni siya ang pagpahibalo, mao ni siya ang mensahe, mao ni siya ang pinakaanindot nga mensahe. Bersikulo 11, kay karong gabiuna, karong panahona, na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Karong gabiuna na tao ang inyong manluluwas, si Kristo, ang Kristo nga Ginoo. Kung ato makita diri, kung gipasabot diri nga si Kristo mao ang manluluwas, hinaot sa panahon sa Pasko, usa sa pinakadako nga butang nga atong pasalamatan ang Dios, dili lang sa mga butang nga atong nadawat, dili sa kung unsa may mga gift nga atong nadawat karong Pasko. Ang pinakadako nga pasalamatan nato sa Ginoo, kini ang atong relasyon sa Ginoo. Nagiluwas ka sa Dios. Mao na nga diin hinaot ang tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Atong totally hingpit gayud atong pagselebrar o paghatag og kalipay niing Pasko. Tungod kay ato nakita na kung ang Pasko mahitungod kang Kristo, ato nakita tungod kay si Kristo mao ang atong manluluwas. Panduha, tungod kay si Kristo ang atong Dios. Hinaot niini nga Pasko, ato makita nga diin magselebrar kita, maglipay kita, magmaya kita uban ang himaya sa Dios tungod kay si Kristo ang atong manluluwas ug si Kristo ang atong Ginoo. Mao na nga diin matag-usa sa atoa ang akong mensahe nga ipaabot nga diin tungod sa Pasko aduna na kitay paglaom. Tungod sa Pasko aduna na kitay kaning pag-asa. Tungod sa Pasko, aduna na kitay kasiguraduhan. Tungod kay ang Pasko, mahitungod kang Kristo. Og si Kristo, balikon ko, ang atong manluluwas. Og si Kristo, ang atong Ginoo. Muna sa mga naminaw karon, nga wa nimo nakita o wala pa nato nasayran, nga din ang Pasko di ay mahitungod sa atong manluluwas nga si Kristo. Og si Kristo nga atong Ginoo. Mao ni siyang panahona nga din sa Pasko para totally nga atong masilibrar kaning nga higayon. Dawata, si Kristo is Ginoo og Dios sa iyang mga kinabuhi. Aron hingpit ang atong pagsilibrar, hingpit ang atong kalipay, hingpit ang atong pagmaya. Tungod kay nabatunan nato
kung unsa man ang tinuod nga panghitabo ug unsa man ang tinuod nga kahulugan, mensahe, pinakasentro ni ining selebrasyon. Si Kristo, balikon ko, nga atong Ginoo ug atong manluluwas. Digid ko mapulaan sa pagbalik-balik nga si Kristo ang atong Ginoo, si Kristo ang atong manluluwas, tungod kay kini nga mensahe wala lamang kutob diri sa kalibutan nga naata diri. Wala lamang sa kutob ni ining kinabuhia nga naata sa kalibutan. Kundi aton ni siyang bitbiton nga mensahe nga maghatag siyag grabe ka anindot nga pagtulunan. Tungod kay bisan pa human ni ining kinabuhia. Kinabuhi human sa kinabuhi sa kalibutan. Kinabuhing walay katapusan. Ana nato matagamtaman diha lamang ni Ginoong Hesukristo. Diha lamang sa atong manluluwas. Balikon ko, magsilibrar kita ni ining panahona, ni ining higayuna, atong isintro si Kristo. Magampo kita. Ginoong Dios ni ining takna, salamat Ginoo nga diin ikaw kanunay Ginoo nagpahinumdum sa matag usa nga diin ang mensahe ni ining selebrasyon mao nga diin ikaw naghatag og nagpahibalo sa maong maayong balita nga imong ipaabot sa matag usa. Salamat Ginoo nga diin ikaw mismo Ginoong Hesukristo. Ikaw mismo na tao diri sa kalibutan, namatay, gilubong og nabanhaw. Pagpakita nga din ikaw o Dios tinuod. Kung kami mo salig sa imuha, adunay kapasayloan sa among mga sala. Kung ikaw among angkunon, dawaton nga Dios sa among kinabuhi, na ay kasiguraduhan nga makabaton kami sa kinabuhing walay katapusan. O Dios, ni ini nga taknaan, nagaampo ako sa akong mga kaigsuonan, nga diin, nabugnaw sa pagpangalagad. Lord, Ginoong Dios, nagaampo ako, nga din ikaw Ginoo, padayon Ginoo, magahikap sa ilang kasing-kasing, nga diin, mubalik ang kainiton sa pagpangalagad, mubalik ang kainiton, nga diin sila totally sa kinasing-kasing magserbisyo sa imuha. Nibisan pa nagaampo ako Ginoo sa akong mga kaigsuonan, nga diin wala pagayod nakabaton sa maong relasyon diha sa imuha. Nasabtan lang nila nga naay Pasko, pero dili totally nga nasabtan nila nga kini mahitungod kanimo among manluluwas. Ako Ginoo nagaampo nga din imo ipaabot sa ilahang kasing-kasing ang mensahe nga din ikaw o Dios mao ang Dios sa ilang kinabuhi. Nga sila mismo mosulti gikan sa ilang mga ngapil, nga mangayo sila kapasayloan sa ilang mga sala, nga modawat sila nga ikaw ang ilahang manluluwas o Ginoo sa ilang kinabuhi. Tuguti o Dios bisan sa ako mga kaigsuunan nga din nagmainiton sa pagpangalagad. Lord, thank you. Ug salamat Ginoo nga din ikaw padayon hatag sa kainit nga diin mupadayon kami bisan pag-unsa Ginoo ang mga panghitabo sa kalibutan. Lord, buhi man kami o patay, ikaw ang among himayaon sa tibuok namong kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga